kuan eh. Pagdaig kuan niya, pagdayon og kanang layat niya. Nalamid diri guys sa kuan sa Barili. Ginanaw na may grazing. Makita ito. Oh. Di man kayo makita. Naibubod. Say hi to the vlog, te. Ha? Col, say hi to the vlog, Col. Pogi. Ha? Mananaw namin kuan guys. Crazy. Hindi magdala di po to. Mga niya ako mga kauban diri sa Barili guys. Sabay-ubay ni kayo. Ah, kinsa? So dito. Kita ginuwat eh. Papa, napa? Ma'am. Papa, lagi. Akin na papa. Likod ako. Padulong na misagka ni guys mo na mga bikers tanan daghan kayo na sila murag 100 plus na sila tanan or 100 kapin mga mga nilit kayo lang mga bike guys mga full shoes down mao ni diri amo ang spot guys grabe ka init namula na lang amo ang mga mga mistisa biyan model siya si ako ang videographer nice kaya mo ang content di ba. Mao nilang place diri nga gipili nice kaayo siya kani guys kay wala pa ni magsugod diri ang pag-iulat-ulat ang mga rider kay 10 o'clock magsugod sige ra mag-smile akong take over kuan eh kanang videographer wala pa siya nagsugod guys may among giwat-huwat diri dapita guys nanami diri nindot kay diri hangin guys daghang videographer mo ni videographer na ko gabi guys nga akuan buko-buko ra gipakita. Okay ra. Buko-buko ra gipakita gabi nag-video siya guys. Final sa off-road. Wala pa guys, kung nagsugod. Practice pa sila. Sa kita sa may gagaw. Sa kita ni Aaron. Dagan kang tao sa amin ang guys na shy. Connect na kasi sila. Kasi pray nga makadawag naman. Dahil apa yung Aaron? Manok naman sinanan. Kani sila guys is practice pa nila ha. Ilang 10 AM kay practice pa ni para sa ilahang final na jud inyang 1 PM. Atong tan-awon guys ug say mga radar ani nila. Ha? Oh. Guys wala ko ka-upload karon kay namig Barili. Na may racing sa kuan sa bike. So tomorrow na ta mag-upload. Ang date karon kayo. Sa date karon natin. July 25, 2021. Kita day. Nama supi. Nama supi ate. Di pa na ayaw pagpadaplin dito ha.
Giantusan gid nila guys. Moapil sinanan anig kon. Lo. Taas. Nindot dito sa ubos. Kapit na to sa nanan. Oh, happy na to. 19. Oo, patay niya. Lalo. Tipin ayaw mo diha tipin kay maigo mo diha tipin. Ayaw kayo po, ate. Ayaw kayo magkuhan di ate. Banda na ba ng bike? Supi nita supi pag dito na lang kang papa ninyo. Gana niya ba? Pagana niyo. Oh my god, look. Lagi. Happy na to na. Wala pa man. Video lang tahan. Videoin na lang na tanan ay. Dili kay makita ang dito dapat sa ubos guys kay daghang kayong tao. Pero nainahat. Okay, kayo ang sunod guys. Maghutuwat ng 13 minutes pa. Dapat na kaya akong wala po siya. Okay, kayo siya. Daghang kinangahagba dilang dapita guys. Nakuyawa ito. Kausog layo. Ay! Kapoy na ko, init kayo. Papa dyan mabidyoy ang mga kuwan. Hindi ko na kuwang ito. Ay, Shami! Ay, Shami! Tara. Unsa ka ba nang pagtugpa? Oo, basta dili mo Makita diri. Sa dilan dyan. May kisya mo daw. Ginoo. Nay nalamba guys. Tara oh. Buhay na. Kuan eh. Pagdaig kuan niya, pagdayon og kanang layat niya. 14 to? 20 mas nanan. Kapila naman to. Hawa akong tingog diring dapita guys kay na kuan ang pagmangkon sa ako ang bana. Wala na akong katingog ani diri dapit. Mani pagmangkon sa ang bana guys, medyo na diferensya sa iyang abaga dapit. Medyo ang iyang bubog na ano na bali. Nakaingon siya siya kay. Nakaingon nila. Nakaingon siya. At
ni Bang Ayang. Ay, pagbawa, paglaong. Natuwad ko siya tapos kung nakamad. Alright, mama. Ayan, asay. Mali yan. Okay, tama. Kamu, consider ni madali nyo ito pa rin or okay na mong hindi pada kamu rin padano. Tajom! Yo, di okay lang. Oh, mana ya? Napiliw lay uban niya. Nakuan siya guys, pero naabot ra siya sa kuan finish line. Si Marco?